dula ko computer, makig-inom sa barkada. Ikaw gihapon ang akong gipangita, nganong di man gyud nako mahimo nga makalimtan ang usa ka pareha nimo. Ayaw na pagpakita nako, ayaw na sa text pa nako, dili na ko ganahan nga makahinumdum sa tanan sa mga kasakit o kalipay, sa kangit-ngit o kahayag o sa mga pagsulay nga akong duhang nalampos. How could I move on? Ayaw na pagpakita nako, ayaw na sa text pa nako, dili na ko ganahan nga makahinumdum sa tanan sa